Oy, Jisa. Saman. Kibogor, paabot ka sa Rio, no? Kabaw lagi ta. Kabom ka. Ano man di? Iyo mo sa Rio, no? Uy, aboy natural. Nagbuwag na mo. Wa lagi min nagbuwag. Uy, pagalit min. Ay, laro kayo, nagpaabot ka dire kay namo istoryahan. Di, magkita may mag-date min iya. Date. Paabot ko Taka lang ka. Taka, uy. Mag-date min iya. Mag-date mo? Mabitaw nga siya. Dili ko magkuwat. Isang tiyan ko yung nanganam di ko bibaylain. Basi iya to. Nag-date sila. Basi iya tong miga, kundi igagaw, igsoon baron, or... Yeah. Ang sanat. Adik, so na yan, magkupot ka mo. Uh-oh. Uy. Taka lang ka. Sweet ka man. Ana jud ang kamot to, ana jud kupot. Basi na sila gigunitan nga kanang... Wala kupot ka sweet kay sila nya. Wala sa kabantay na ako sa luyo. Tanaw ko ba? Sige ba na Uh-oh. ito? Kilid. Ana jud sweet kay kamot. Nga na magalit kay sa kilid. Dire, okay ra na basi iya. Dili ni kiss mo ang babae pagka ana sa babae kiss ya. Nag-kiss lang duha ana. Ana jud. Oh my God. Ya, wala ko nang daot, eh. Kay bawo ba jud ko nimo naibog ka na ako dugera. Ako respeto ko, ibo ko nimo pero respeto mo ko kay uy mo seryo pero Mo na nang Abi na daot ko. lagi kan saliyo kay nagbuwag nimo. wala gyud minagbuwag lagi kami pa. Aw, karon silbi. Mangay mi. Natabo dai siguro pabuton mo siguro kay mag istorya mo nga yung duha. Klaro ninyo. Guro ana. Dili gani kanang mag-date man niya librihan ko niya dito sa Jollibee kundi sa McDo Oh, ana. sure. Oh, oy. Libre ka nga. Kuya ko bayad gani. Mo, parte mo yung sweet na nagdadam ka dito milk tea. Sure dai. Ay, lagi ko na order. Ikaw di ka matulog ko ba? Ano mo, trip lang mo. Uy, ako Panira. wala ko yung nanira ko insulti ko sa no bahala kay. Wala sa ko. Abaw ni mi. Ora. Ako pa pawaon mo, ako gaw na diri tambay diri niya ako pawaon. Bawa dai, wagi ko. Ikaw hawa. Bawa dai, bawa. Di ko mawa diri. Bawa dai ako ng motor, yung bagay. Ay, mo din ang motor. Sampaw. Sabi. Hala ka dito. Wawa naman ko, mo din ang motor. Sige, paabot sa Rio da nga. Sa Rio ito, nasa. Nagpalami ito to siya ngayon. Pinoy pa katuigi mo. Oh my God. Sus ay kabalaka kay ikaw jud akong pilion. Wala ilain. Ikaw ra gyud ikaw. Nasi Tisa. Dagan ba? Dagan. Anong dagan man ko? Dagan ba? Pamigamay lang na pero sus mamugno nagmaayo. Katag utak na. Anong dagan man to? Ha? Anong dagan to? Pati man to kusugag dagan ha? Ayaan ko to. Yan na iyaan nimo nga mo dagan ha? Og iyaan to nimo makikila-ila to nako. Di ayaan to nako nga kanang hilig kay runner kita sa sauna. Karaan to kay Snatchers Kulon. Tanan iyaan nimo kailan ako ha? Kailan sa gunila? Uh-oh. Katong ayaan na nako magom to uli. Gikas Kulon. Hindi ko ko na. Nakiandi mo ni kuan ha, dyan mo, nakita mo dyan mo nga. Nag-kiss mo, nag-holding hands mo, nag-agbay-agbay mo. Ay. Oh my God. Nakita anti kato katitit panira ra to ya ha. Ayano kay bawo ka naibog to nimo. Oh. Grabe silos na to nako oh nya. Makaduda na ba nga nang dagan to ha? Og iyaan to nimo magpabilin to diri oy. Oh Inganti ka my nga Sa pang God. hi day, iyaan ko ana magpailas yan ako. Di ba kay iya exercise man to. Wala ayo kita ba nito nimo Ato man. na lagi to gihunong ko diri ha. Ako jud gitan ang dagway pati ang dagway wala madrawing. Di ba tong drawing yun nang ada na to. So seryo. Angko na lang sa tinuod seryo. Ay nalag pamakak na lang ba? Ay nalag alibay ay nalag pangitag rason nga. Mahoni mahona. Bisakpa na gani ka. Kamo jud mga lalaki oy. Baka sila niya eh. Ay, kamo mga lalaki nasakpan na gani mo. Wala mo dinay pa jud mo. Saan to ka seryo? Ha? Oh lagi ay maangkon ko. Sige. Ako atong babay. Nya, Oh lipay na ka. my God. Ha? Mo jud itong babay. Oh, mao man ganahan mo may bawan. Iangkon ako. Tayo ni Moy. Ako gani nga gwapa ako nagbinuha ikaw na noy maot kayo. Ikaw pa nagbinuha kay ilas eh. Lasa jud ninyo eh. Natural. Lasa ninyo eh. Usan man bati tagnaong. Umang gihatag na ako tanan ha. Uman ako gihatag tanan ha. Ha? Ipaumom pa ko sa imo ako ay hugas. Limal ka dako. Katapos tayo tagitep. Nalimpyo pa na ni mala ka kung dila pati ugawa. Ako dila na sama-sama na lang. Limala ka. Ngano apil-apilon magina nimo? Buwagan, gipugos pa ko ni mala ka kay nabi ka wala gisubsub na ako hasta lublob nimo. Nakaon pa na ka. Natukan pa ko ni mala ka. Paghilom uy, may makadungog nimo diri. Kam ka. Nani ra ka dalin sa riyo? Ha? Wa ko nimo giungat, paungat na way hugas nimo da. Mala ka. Pero ako permente ko mag-umama na. Uy. Kam ka uy. Sakit sa riyo. Batian mo nang hilak uy. Ay, nagawin ko ya. Ano?
Magbuwag kita! Iya jadi magipili, animal ka! Mag-live ko, para makaibaw sila. Heartbroken nila ang idol. Hello guys! Buwag na dahil minisaryo guys! Sakit kayang gibuhat! Gilisan ko niya! Basta yung kalimot ha, kung sa ito'y gusto makakwarta, nasa comment section ang link. Gago! Ayaw, di ba? Yo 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 yo.